Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw si Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanin. Mga igsoon, ang himo kitang takos ug andam sa pagsaulog ng Santos nga misa, ilusulat ang atong mga sala. Pasayloon sa atong mga sala, dadulong na kita niya na ito sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos nga gamanan, punang among magkasing-kasing sa gugma sa imong kahimpitan. Dugangin among pagtuo ug sa imong way buwas nga pag-amuma. Bantayi ang tanang maayong imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahaturan. Amen. Sinodlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsoon, wala na'y kinahanglan nga ako magsulat pa kaninyo kung kanus ang mahitabo kining mga butang. Kay kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan ug walay kabilinggan. Sa kalit moabot kanila ang kalaglagan. Dili sila makalikay niini. Kaingon kini sa kasakit nga moabot sa babay nga nagbati. Apan kamo mga igsoon, wala na magpuyo diha sa kangit-ngit. Busa dili kamo hikalitan sa maong adlaw nga moabot ingon sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabi ni iya sa kangit. Busa dili kita mga tulog sama sa uban, kundi magtukaw o magmaugdan kita. Ang Diyos wala magpili kanato aron kita iyang silutan, kundi aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Nagpakamatay siya alang kanato aron kita magpuyo uban kaniya, buhi kita o patay inigbalik niya. Tungod diini nagdinasikay
upang tinabangay kamo sama sa inyong gihimo karon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagkatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Dito sa yuta sa mga buhi. Nagkatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Dito sa yuta sa mga buhi. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisan. Ang Ginoo maoy dalampanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Nagkatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Dito sa yuta sa mga buhi. Usang kabutang ang akong ipangayo sa Ginoo. Kini mao ang akong gipangita. Ang pagtuyong diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo ug makapalandong sa iyang templo. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Dito sa yuta sa mga buhi. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Pabutang sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabotang ang Ginoo. Nagkatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Dito sa yuta sa mga buhi. Ang Ginoo manakayo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya miadto si Jesus sa Kapernaum usa
usa ka lungsod sa Galilea. Dito nagtudlo siya sa mga tao sa adlaw ng igbabahulay. Natinga silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo, kay mas may gahom man ang iyang mga puong. Dito, suod sa sinaguga, may taong giyawaan o sa makusog misinggit. Jesus nga taga Nazaret, unsa may imong tuyo namo? Miyahi ka ba aron paglaglag namo? Sayo ko kung kinsa ka, ikaw mo ang balaang suguon sa Dios. Giingnan nito sa iyawa, hilog o guwa sa tao. Gilamba sa yawa ang tao o sa atubangan nilang tanan o kunya miguwa siya nawa unsaa ang tao sa Diyosay. Nahibong ang tanan o nag-inanay. Unsang pagtulunan na ni may gahong kinitawhana paghingilin sa mga yawa. Kung mikailap ang salita bahin kay Jesus sa tanan dapit niyadtong yutaka. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang puong ni Jesus gamhanan kanang sa laing pagkasulti dunay otoridad. There is weight. Asa man na gyud-gikan. Kung ang puong bugat o imong mabatikan nga bugat, no? O kana tungod kay naluwatan na sa usa ka baba kansang kinabuhi ligdong. Wasang sa ni ka ligdong, sige tag ka ng kadungog aning buong ligdong. Ang taong ligdong diin matag sulti niya bugat ang mga puong na bugawa sa baba na igahong. Ang taong ligdong mauning tao kansang huna-huna sibo sa dila unya nahimpit ang iyang pagkasibo sa iyang batasan, taras o kinaiya. Integrated. O huwag may lain yun nga labing ligdong maura maging ang atong Ginoong Hesukristo. Ug tungod sa iyang kaligdong, tanawa, ang yawa nga mao ang hari sa mga bakak nagkasultik tinuod before the Lord. Di ni ginhapon kay bawat ang yawa ang iya gina pagtudlo, ang limbo, pamasak, no, sayo, dautan. Apan nakubangan sa Ginoo tungod sa iyang gahom o otoridad diha sa iyang kaligdong. Kay ang unsay naa ni Kristo sa una-una, yang ginitok sa baba, butangan sa iyang binuhatan. There is this what we call a very integrated life. So that ang taong ligdong dunag gahom ibugaton ang iyang pulong. Ang tao gani nga ganang nagpuyo og double standard, ang una-una siya diha sa kanang sa iyang baba. Oh, pananglitan tingali hapit naman ni mula bang kalagkalag na ng Pasko mabot. Magsige ta katong baba yawi og gibla nga atong una-una pod kay kanang ang kanang spirit of giving nya una ang baba ng gibla, pero ang kamot unsay pormas kamot nangayo sukwahi sa puong give kay ang kamot nag-as. Tanawon ko na nato kahapon karon umabot Pasko, dili bata apil ni pundo ka sa mga tao double standard kay unaan ninimo naan ni nato bisan diha sa inyong rungaan dante
Nga kung ikaw estudyante, na ipakita ang imong pagkatinud-anay ng estudyante, nga ug naa ka sa suod sa kanang kwarto, diya sa suod sa within the kanagwan sa imong tulungaan, nga estudyante, dili kay mura ka o kanang siga, o mura ka nga matutudlo, mura ka na magpakaaron ingnon. You pretend to be what you are not supposed to be. Siguro yun, na way gahong basiyo o murag lata, way sur ang matagpo na mugawas sa baba. In other words, way authority. Bisan po diya tingali sa mga buhatan, diin ka mo nagtrabaho, nag-empleo, kung ang inyong status na diha sa kanang na may certain status, employer-employee, no? If you are true to what you are in, no? Unya, ang imuhang patasan, ang imo sa munahuna, no, naadiha sa katarong o dito, bisan pa og nakas kinaubsan, there is weight and there is power, there is authority sa imong mga po. Apil po ang imuhang linihukan o batasan. Manindog na niya. Pinudunggang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan padayong magtudlo sa kamatuoran ni Kristo ug makibagog sa mga dautan sa atong panahon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinudunggang nga ang mga pangulo sa kalibutan mupalambot sa katarong diha sa ilang pagdumala ug magmasibuton sa pagwagtang sa mga dautan sa katilingban nga ilang gisaarang alagaran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinudunggang among mga pag-ampo. Nga dili unta kita magtinapulan diha sa atong kinabuhi sa pag-ampo, sa ingon dili makapuli sa atong kinabuhi ang daotang mga espiritu. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinudunggang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos maluwas gikan sa ilang mga kasakitan sa lawas ug sa kalag. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinudunggang among mga pag-ampo. Nga imo utang isipon nga tapos ug mapuslanon alang kanamo nga halagdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuuhong mitaliwanag makatagamdam sa masanan nga banag-banag sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kining tanan na wag ipadangag pinagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsuon, magampo kita ang kining ako o kini mga halad dawag ito sa Diyos na mahal. Makagamit sa tanan. Yung sa sakripisyo gikan sa imong kapwa, alam sa pagkaya ito yung mga siyang
alang sa kasalanan sa tibok ni Santos. O Ginoo, kining Santos nga misa magdaang nangarikan namo sa imong panalangin o maglalangin ka namo sa iyang isaad nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man kaninyo. Ayong mga kasing-kasing. Magpasalamat ka sa Ginoo among Diyos. Santos naman, Diyos nga tunay magkagam sa tanan. Ang ay batarong kayo nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay gibuhat mo kami tungod sa imong kaayo. Isilutan, ibanton tungod sa disiplina o katarungan. O giluwas tungod sa kaluoy pinagi ni Kristo ang Ginoo. Busaban sa tanang kagahuman sa langit. Nagsangyaw kami sa imong himaya sa way hunong nga awit sa palingon. Padalay ng Espiritu ang Santos ni ini mga gasa, mahimong ginelo ka namo, nalawas ko Beniso Kristo ang Ginoo. Sa papasakit ni kaugalingon ni Jose Pan, ipasalamat ka ng mong ipikas, nihatag niningat to sa iyang mga tinunan o miingon. Tawag ini, ninyo nga tanan o kanan, kay kinimawa nga ang lawas na itugyan na alang kaninyo. Sama pagi tapos sa panihapon ni kuha si Sakaris, di pasalamat kanimo pag-usap ni hatag ni at dunia mga tinunan o bingon. Kapag ini upag inom kamungatan ng ikani, kay kinimaw ang kalisak dugo sa baguton na kasabutan. Ang dugo ngay udaan lang kaninyo, ubanan sa tanan mga tao, aron ang mga sala mapasayo. Buhat na kini ang paghando, kanako. Ang misteryo sa pagtuho,
kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayon nga mga tubang o maalagad kanimo. Himo ang kami nga mangalawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa libong kalibutan. Himo ang kami magkahiusa sa gugma o Balileo 14 at sa Papa ni Jose Mong Arsobispo sa tanang kaparian. Hinumdumi sa pag-among mga igsuon nga nangamatay, malauman na sila mabanhaw, dahil sa kanang nangamatay, ngadto sa pagsudong sa kahayag sa imong daw. Kaluy kaming tanan, mo kaming kanya makaamlit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga uli sa Dios ni San Jose iyang bana sa mga apostoles ni San Tomas de Villanueva ug sa tanan nga nagatumag kanunay sa imong kabubuton latas sa katulikan. Uban kanila ang ikaw dahil ko gamay ikaw himaya pinagi ni Kristo imo anak. Pinagi kaniya, ban kaniya, giya, tanganan kanimo makakakaon na amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dumubugin maya, hangtod sa kahangturan. Tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasama. Samtang nagpaabot kami malauman sa pagbalik ni Kristo ang manunubos. Ihatag na ko ninyo. Ayun tanawa ang mga salat ko dili ang pagsalig ng imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ano ba rin ipakita timaan sa pagkamanagsuot tanan peace.
sa mga sara sa kalibutan. Bulahan kita nagdidapit sa pagkikis sa Ginoo. Ginoo, imanin ang kalawat ninyo, at maglalawat naman. sa panangikan di imong lamisa magligon ta kanamo kini pagkaon diha sa imong gugma ug magalagad kami kanunay diha sa among mga kaigsuonan kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magagahong sa tanan, Amahan ng Anak ug Espiritu Santo. Tapos na yung misa, dadal na kalinaw ug maning Kristo. Salamat sa Diyos.
hapon